Sige, ana ulit, tudluan sa tika. Ah, Para muhumok inig ana-ana nimo. Ana. Oh, Ako na. Sige. Tingnan ang taong kang bataan ako si Kusing. Oh, kapuya po na ni inani. Inita puro magdaglubok rong. Oh, napait ba yung tao ning pobre tao eh. Oh, kita ning ug di ta maglubok, wa jud tay kanon ani. Tilan tao ning. Ah. Oh, kadugay diya ma wa ang kuan ani. Ay, hay. Richard. Oh, Oh, nana mabuga lagi ka dire. Na dito ko kaman. Unya, Ari ko ah. Ari ko agi mo. Na, exam mo. Ana. Na naaslay na nun! Ha? Naaslay! Nga naman. Nga naman. Suway ko kay Richard. Suway mo kamuang ay sigsamok samok hindi ka kamawan eh. Ah. Suway ko kay Richard. Tuanda, tuanda! Suway di lagi ka kamawan eh, yung sigsamok samok. Ay lagi sigsamok samok, kung nausik. Usik naman gud na. Nausik naman gud na. Musamot, og ikay mulubok. Og kana di usik imong kanaon kay Richard. Sigsamok samok dap. Wait lang, matap. Bawa, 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 dap, bawa. Huwam ko kay Richard. Bawa kay init kayo! Nagkuan man ko. Kuan man ko. Ako lang suway kay Richard. Kamao lagi ka, tarungab! Kamao ko. Bantay lagi ka, init ra ba kayo? Na. Sige, ana ulit, tudluan sa tika. Ah, Ana, para muhumok inig ana-ana nimo. Ana. Oh. Inig ana-ana nimo ka para muhumok imo na siyang lawayan. Nga. Ana ba? Ana, No. ana ba na? Ana lang. Ana-ana nimo para inig ana nimo. Ah, Ana, ha? Sige kay Richard. Sige. Bantay bitaw gi. Ana. Oh, sige. Ana na. Butli ka. Ana. Ako na. Sige. Tingnan ang taong kang bataan ako si Kusing na nuna. Wa man gud na usik. Wa, imong mata, tanawa na nabuta man siguro ka. Ako sa lang kay Richard. Ako di lagi may mo kay ma. Di pa ka kamawa ni tanawa sa langgo. Kamaon man ko. Tanawa sa langgo. Oh. Anaon raw? Tanawa na kana nanay tahop. Oh. Mao na nay sign niya hapit na mga mahuman. Ah, sila kay Richard. Ha? No. Pinay man. Ingay. Munggol makita munggol ka. Awa. Saan ni? Awa ning daghan na kay tag usig. Tinglan ning Awa dati. Na, init kayo. Laat sa ko kay Richard. Lakaw layas. Ito ko dong. Pagtukudong imong mata. Balik agi. Taha kay hapit na yung taon ko mahuman. Ah. Asa ko na ni kay madugmok. Batang. Ano? Balik na butuan rin nun. Samok ko na butuan yung magtahop. Ay! Oh, hapit na din yung taon ko mahuman. Oh, kapait na yung taon ni. Ay! Sus, kalami yung bugas ng inaning bagong ani oh. We don't care. Let me tell you. Hi, Kuya Richard. Wala ka lubok yung side. Suma, nagkaunsa naman ko. Paypay. Oh, nagpaypay naman hinuon ng samok-samok ay tanaw ra diha ay si samok-samok. Oh, tanaw ko. Ana, Tanaw ra ana. ana. Oh, Mo kita man. Tanaw ba nga kanang Suway ko kay Richard. Nanasad, nanasad. Suway lamang manang ko lahi man to lubok. Lahi to. Mausik na sad kay ba? Di na mausik ko, giusik-usikan gani na nimo oh. Usik tahop naman ang nangausik tara mamambugas oh. Tahop po itong kuan usik. Hawa diha, hawa diha. Uy, kay Richard. Ana, ana. Yung usik ikaw lang kausik-usik. Sige magagwan ha. Ah, huwam ko. Huwam ko Kuya Richard ba? Tilan oh. Tila lang. Bantay di bitaw tarungod mausik. Asa man ni? Saan? Iana. Ana. Tignan ni mga batang. Hoy! Kaunsa man na nahurot naman ang imong yabo! Umanggod nagdam. Pamagot tala, nagdamay naman ang nagayo! Wa manggod. Nakabuang mo. Ayaw sa, Kuya Litsard. Ayaw sa. Natuan na. Ano, Kuya Litsard? Ay, di man kakamang. Di na, mga mang. Lapas sila, gigabon. Da, da, da. Away mo.